ata sa ang pagkamasinugtanong disipulo ni Maria nga ang disipulo sa lain nga term ana siya is tinunan no tinunan no sumusunod sumusunod ang pagkamasinugtanong tinunan nga si Maria ug ang bilangguan. Sige, Sister Ferry, Sister Vivian. Unsa man ang pagkadisipulo ni Maria? Sa inyo kang huna-huna. Ako, Sister Nining, ang pagkadisipulo ni Maria, dako kaayo na siyang papel sa history of salvation of mankind. Kay diha sa iyahang great yes sa pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto niya nga giingnan siya nga himuon siyang inahan sa anak sa Dios. Wa gyud siya magduha-duha. Dali kay siyang nakasi og yes. I am the servant of the Lord. And be it done to me according to your word. So, og katong panahon na siguro og unsa kay nahitabo sa kalibutan kun niingon pagkaatos Mama Mary di ko oy. So, tungod sa pagkamasinugtano ni Mama Mary, nakahatag ito siya dako ayong papel sa history of salvation of mankind. So kabahin gyud siya no? Kabahin gyud siya. Mao gyud siyang himo gyud siyang co-redemptrix. Wow. Co-savior. Wow. Si Sister Vivian ka, unsa kayang ikasulti bahin ini? Ang sige to question. Ang pagkadisipulo. Unsa ang pagkadisipulo ni Maria? Ang pagkadisipulo ni Maria mao nga iya gyung gisunod ang tanang nga mga hiyas ni Kristo nga without kanang iyang self-love, no? Iya sang gi-set aside ang iyang kaugalingon ug ang iyang self-will. Ang iya gyung gi-follow ang kabubuton gyud sa Ginoo. So sa ato pa kung mosunod di ay tas kabubuton sa Ginoo, do na gyud di ay tay pagabiyaan. No. Kay ningon man ang Ginoo, if you want to be my disciple, deny yourself, take up your cross, then follow me. Wow. So biyaan jud na ang tanan. Sister Ferry, Sister Vivian, kung maghisgot ta sa pagkamasinugtano ni Maria, isip usa ka disipulo. So kung maghisgot ang disipulo, dunay master. Yes. No. Tinunan og magtutudlo. Katong giingon ni Maria Magdalena nga rabay. Magtutudlo. So ang tinunan andam jud ay siya kanunay nga musunod sa iyang master. Yes. So mauni siya si Maria nga nahimo siya nga modelo sa tanan. Nahimo siyang modelo sa tanan. So gibiyaan niya ang tanan, yes, Sister Nini. Gibiyaan. Kamo ka. Iya yung gi-align ba ang divine will sa iyang life. Iyang gisunod. Kita sa inyo kang kinabuhi, Sister Ferry. Sa diyang gitawag ka sa Ginoo, pila man ka kay gayon ka gitawag sa Ginoo usa ka ingog yes. Murag daghan ding higayon Sister Nining, maong daghan kay mga kasakitan nga akong nahiaguman o karon ako na sinati o ako na to siyang na-realize nga kato di ang maong mga kasakitan iya di itong gihimo kay doon na di siya plano para nako. Kay iya di kong ipadala sa bilangguan. Iya di kong himuon nga kaning living witness. Iyahang gigubaon sa ang akong kinabuhi through atong mga kasakitan kay iya de kong i-mold og balik. Iya de kong giumol. Kay gusto day niya nga iya gid ay kong paalagaron. Si Maria lagi wala gid niya giguba. Usa niya giumol. Si Mama Mary kay kuan naman to siya kanang predestined. Pinili naman gyud siya. Pinili gyud to siya. Siya na gyud gipili. Siya na gyud to. Gipili gyud. Mao nagiingon nga gipanangkon gyud to siya nga walay sala. So separated gyud ay siya sa sin. So akira sa Biblian paminaw na to ni. Uy daghan sa mga panahon nga wa ko naminaw sa Ginoo nga wa ko ni follow niya. Mo nang sa akong sa likway niya sa una, daghan jud kog naagian niya sa taas nga akong giagian na nakaamgo na gyud ko sa kadugayan nga angay jud ko mo follow niya kay sa pagsunod nako niya ana ko makatagamtam og kalinaw og kalipay. Yes, divine joy. Na dili gyud mahatag sa kalibutan. So pwede na di ay mo karon mamatay karon. Pwede na. Ha? Ano mo ilungon? Oh, man na.
Ingon si Father, paputos naman punutag panapton. Aron may gasto. Bitaw. Mabitaw, Sister Nining, no, ang pulong gyud sa Ginoo nga kanunay gyud na anatisok sa akong utok nga mao gyud akong gipuy-an. Ang pulong gyud nga niingon siyang, if you want to be my disciple, deny yourself, take up your cross, then follow me. So atong time nga murag di na gyud mapiog ang kaunos gyud sa kasakit sa mga pagsuway, ningon na gyud kog, Lord, I am your disciple. Bahala na ning tanan, Lord, basta sunod gyud ko nimo. Bitaw. So mao na. na. Mana di ay ni. Mana Mo na di din ni. ni. Iyang gitaganan ako karon. Oh, nag-abot ta tanan. Nag-abot. Dili. Nag-abot ng mga pinili. Di ay. Yes. Ikaw, Mr. Ning. Oh, sining. Imong Ay, kasinatian. makahilak man sa daan. Makahilak share ang mga kasinatian ni Yes, Sister Ning. Witnessing. tinuod yun na. Yes. Ako sa Sister Ferry, Sister Vivian, sa dihang nasabtan ako nga gi-call day ko sa Ginoo. Ni kuan pa jud ko kanang nireklamo pa jud ko. Ni ni ana pa jud ko nganong ako man Lord ginatong panahon na wala naman ang amahan sa akong anak, wala man akong bana, nahimo naman kong single mother atong mga panahon na wala na siya. Yung kung saon man ako Lord, unsaon pero sus di gyud mo nang inyong giingon nga di jud mo hunong ang unos sa kinabuhi until dili mo ingon og yes. So sa diha na nga bisag gyud og kanang nagkabikos-bikos gyud ang kinabuhi, ala sunod lang gyud, sunod hantod sige paminaw sa Ginoo through prayers. So dugaya gyud nako nakasabot. Dugay kay ko nakasabot until niabot na ang panahon nga nakain ko, ay Lord, thank you Lord, niya na ni kong mauday ni Lord, muday ni ang akong treasure, day muday ning mga piniriso. Sa ako sang time, Sister Nining, nakaingon sad ko, mao di ay Lord, nga wa ka ni sugot atong time nga gusto kong musud sa pagkamadre. Kay doon na jud di ay kay special nga kalag nga imong ipadala jud di ay nako. Og salamat Lord nga imo kong gitagaan sa grasya nga makalahutay ko atong klasihas mga kasakit nga tanan nga di na nako masabuton sa atong klasihas kasakit. Kay successful ra gyud, nadagyud nako siya sa kiliran sa Ginoo gyud. Amen. Wow. Praise the So, Lord. na no ang giingon ni Saint Augustine nga my heart is Yes. restless until it will rest in you. No, kung wa pa day gyud mo puyo ang Ginoo sa atong kasing-kasing, Di gyud ta gyud malinaw. ta mahimutang. Yes. Tinuod yun na Di kita Sister Vivian makapahuway. kay ang connection nato ba? Munang ang atong physical aspect maluya man. Yes. Nya ang naghatag og kinabuhi nato mao man ang espiritu. Mao. Oo nya ang atong espiritu nalubong man. Nalubong gyud. Nalubong yun. Nalubong sa sala. So muna nga May yung pagkalubong. may yung pagkalubong. So muna nga nagkalisod yun ang atong kinabuhi. Burabag naglangoy bata nga naglangoy ta nga Naglisod og Ginoo. naglisod na ginhawa. Kapoy na kaayo. Pero niabot yun ang panahon nga di na yun maagwantas Ginoo ba nakita na yun niya nga anak. Naningkamot yun yung inakan yun. Diri anak. Di ako'y ganti nimo. Ari kas prisuhan. So mao gyud na. O, sige, magpadayon sa ato mga igsoon. Kaning ikaduha kaganihan no unsa ang pagka-disipulo ni Maria. Nya, ato naman ning gisaysay nya, unsa ang pagkamasinugtanon ni Maria? Nga nisugot siya ba nga wala gyud pagreklamo, wala gyud sa iyang pagkabatan-on. Imagine nga sa kalisod sa kinabuhi niya niadtong unang panahon nga batuon ang dalaga nga magbuntis nga walay bana. Kanang ni risgo gyud siya, iyahag yung niingon gyud siya, yes. Ya wa gyud ingon nga, Lord, nganong ako man. Bitaw. Magmaisugon kay siya nga nisalig sa Ginoo. Nga nituo siya sa pulong sa Ginoo nga naagyoy mahitabo niya ba nga mahimo siya inahan sa Dios. Nga dili gid siya biyaan. Di gid siya biyaan. Naagid ang Ginoo kanunay nakig-uban jud niya. Amen. So sa ato pa makasunod lang di ay ta sa Ginoo sa panahon nga kanang hugot ang atong pagtuo. Tinuod na Kung Christ-centered lang gyud ta, Sister Nining, bisag Makasunod unsaon gyud ta. patag kuso-kuso, sunod gyud ta. pero kung Bisag magpaling-paling ka, unsaon. ambot Pero na lang. kung ato dili gyud ta mo connect ngadto sa Ginoo, murag
Mura bag atong panahon ba ni San Pedro ba nga imbis Balimbing. unta nga ni nilakaw ng tapusyas dagat, Nalunod. nakalakaw ng tapusyas dagat pag abot sa unos nalunod hinon kay nakuyawan naman siya murag nawa naman ang yang salig sa Ginoo. Nawa Mao yung focus. ningon ang Ginoo pagka wala gyud di ay nimo salig. Bitaw. So, meaning, bahala na di ay kung unsaon ta pagkuso-kuso sa mga kasakit, sa mga pagsulay, kung isintro lang ginatong Ginoo niya, hugot gid ang atong pagtuo nga dili gid ta niya biyaan. Bisag unsaon pa di ay ta, bisag hanggang kamatayan. Di gyud di ay ta niya biyaan. Amen. Grabihan ning akong mga kauban. Mura manig ka ng sundalo sa padulong sa Marawi sundalo na ni Figuera, no? Sundalo ni Cristo, sundalo ni Maria. Amen. Mga igsuon, naglami naman ning mga tawhana diri ka nang mupadayon ta, pinagi ning maong pahinumdum. Padayon taon niya. Sige. Labi isad gikan ni Nati Marquez, maayo pa di ay ang naa sa sulod sa silda kay mo voluntaryo dayon og Bitaw. mag-share. Tinuod na, sister. Diri sa gawas kay maglisod kay maulaw man. Mag-ukon-ukon pa ang sa Yes. gawas. O may kahadlok sa pag-share Yes. sa iyang Mawa pa. kinabuhi. Yes. Wow. Ang mga igsuon dili man gyud na nato kalikayan kay ngano sila gud didto sa sulod sa prisuhan naumol na manggod sila. Unya ang kining naa sa gawas busy sa trabaho, unya mauihan pa usahay kay dili man nila permanente nila nga madungog, nya dili permanente nga gibuhat. Pero kami sad ako sad nakasabot sad ko anang dapita kay niagi man sad ta ana, di ba Sister Vivian? Amen. Sister Amen. Terry? Magsugod jud ta ana. Yes. Pero kung magmakanunayo na ta, labi na gyud mo simba, nya labi na mo apil ta og mga community, no? Kanang diha sa community Importante kay yun, community. na jud tay community kana bang aron maka di ba Tubo ka. mo na giingon nga community is the dwelling place of God. Yes. Diha ibuhos sa Ginoo ang iyahang mga panalangin labi na sa daghan kayong magampo gisulti man na ni San Pablo no. Kusog kaayo ang iyang pagsangyaw kung dunay mga magtutuo nga daghan nga magampo. Yung gisulti gyud na ni San Pablo adto sa mga taga Corinto. So dili gyud na nato kalikayan niya. Hinao po doon ta ba nga, pinaagi po ini no, madasig po ang uban, nga moadto gyud og community, dili pwede nga mag-inusara ta, kay Bitaw. diha good sa ato ang mga kagulanan, diha sa atong mga problema, ang matag-usa nato, maka-encounter man gyud tag mga problema, mga kalaay, mga kakapoy, mga inana. Nya, dili pwede na nga, labi na, Ikaw ra. ikaw ra. No Yeah. man in an island. Yes. Bisan No. So daghana kayong ni-like karon sa atong through Facebook no. Mga taga Lagyo, taga Texas pamaning uban, Amelia Alvarez taga Texas dai ni siya. Yes, ma'am. Hello. Nagkuhan niyo siya. Hello, may gabi kayo din ha, no? Arnile maayong gabi kaayo niya. Watching here from Australia. Oy, God bless you. Wow. Australia. Si Mercy Savage. Uh-huh. Oh, watching here from Australia. Then si Arnile. Nindot kaayo inyong programa. Yes, kay ang Ginoo gyud anaa sa atong taliwala. So, abi ninyo mga igsoon bisan naa mi diri, unya kamo naa mo diha sa layo. Gituyo gyud ni sa Ginoo nga dunay agianan DYRF religious program para lang gyud ipaabot sa Ginoo ngadto sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay nga maambit pod ninyo ang grasya sa Ginoo nga iyang ipabuhagay bisan naamo diha sa layo nakaambit na sad mo sa grasya sa Ginoo pinaagi namo nya pinaagi pod ni Father Ubod pinaagi ni Bishop Palma kay mao man ni ato ang yung head no nya kami pod nakaambit rap sad mi sa grasya sa Ginoo ug wala gyud mi amo so daghan yung salamat diha ninyo inyong mga suporta nga kamo day namati dinha nga madasig pod mo nya human mo maadto og community kanang naadyoy community kanang kay naamoy masaligan, amoy masandigan, kay ang Ginoo kusog kaayo sa community. Maka-share sad mo ngadto sa uban. Nya masabtan sad ninyo nga ang pulong sa Ginoo naa dinha sa community through the word of God, through the Bible. So daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw o pamati na mo karong mga taknaa. Nya mo padayon pod mo din ha. Dayon mo sa pagtanaw na mo. Yeah. Kay nalipay sad mi mo na inspire sad mi, gi-inspire sad mi sa Ginoo pinaagi ninyo nga daghan di ay ta. Wa
Wa day mi nagtulura dire nya. Ang isa na tong kauban si engineer. Kaputulan. Oh, Julius tuwa sa pikas lawak, no? Tuwa sa iyang aquarium nga pikas. So naa mo din ha, naami dire, na ang Ginoo diri sa atong taliwala ang iyang pako na apo diha sa inyo ha. Sister Nining, Yes. ako sang idugang nga ang Ginoo giimbitar ta matag usa nato pinaagi sa ang imbitasyon sa Ginoo bagi paagi niya og instrumento na itaw nga iyang suguon nga ingnan ni siya nga pasudlon aning maong community. Naani suguon ang Ginoo na ara na nato sa pagsanong. Nya naara ba gyud daghang rason. Oo. Uy busy man kay ko, di man ko ana, di man ko ana. Ay sister, ingon ana gyud na kung wala pa niya na nagras ba ang gitawag ba nga kanang ang grasya bitaw sa Ginoo kay abi ni kita bitaw sa una. Bitaw. Dugay sa tubag. Dali. Gikusukuso sa tangmayo na patubagon. Muna bitaw nga makasabot bitaw ko ani sister kasing sa uban ba nga kanang dili gyud mohunong ang mga kalisdanan, mga kasakitan, mga problema tungod kay ang Ginoo nagtawag manggod nato kanunay nga pinaagi ni ana moy magiana natong dalan aron ba makasanong unta ta nga makaduol gyud ta magpaubos gyud ta sa Ginoo nga moingon gyud ta Lord I am nothing without you. Amen. Yes. Kanang makaingon gyud ta I am nothing gyud Lord without you. Mag-unsa maning bahandi nga napuno akong bulusa, napuno akong bangko, nya naa ako'y sakyanan. Without you Lord in my heart I am nothing. I am empty. Yes. Muna akong challenge mga igsuon sa kanang mga binilanggo no, kanang mga piniriso, akong challenge gyud sa ila mo ingon jud ko nga. Ang tao nga dili makabasa og Biblia pinakapobre sa tibuok kalibutan. Kay ako man ang nasinati sa akong kinabuhi. Nga nakaingon ko sa diha nang nagsugod ako basa sa Biblia, nasinati nako ang kapuno og kalipay sa akong kasing-kasing. Kana bang gipangita nako sa unang panahon nga kanang di nako makita sa kalibutan. Yes. Nya sa dihang nabusog ko pero ang pagbasa gud nato sa Biblia dili man gud ni siya pwede nga kanang kita-kita lang. Kinahanglan na agyud tay mentor, na agyud tay mo guide nato. Yes. Labi na kung nagsugod pa lang ta. Bitaw. Oh, na agyud mo giya nato kay basing mahisalaag pud unya ta. So Magbuot lang ato utok. So ang tao nga di mo basa og Biblia, Sister Nining, pinakapobre sa tupa. Yes. Ang tao nga puno na gyud kay sa Biblia. Pinakadato. Yes, challenge yun na. Praise the Lord. Ingon sa, what does it profit a man if he gains the whole world Amen. but loses his soul? Amen. Yes. Magunsa man kung nata na nimong bahandi Nata na. pero ang imong kalag wala nato wala na Pero, no. Mangko na pero nimong kalibutan. Sister Vivian, Sister Ferry, ang pulong sa Ginoo ni puyo sa tong kasing-kasing mubuhat man ta sa iyang gustong ipabuhat nato. Kay without an action, faith without an action is dead. Amen. Mo na gisulti ni San Pablo diya sa Biblia nga kung ang imong pagtuo mo tuo lang ka nga dunay Dios nya wala kay pagbuhat nya ang paggiya sa pagbuhat mo unang works of mercy katong 7 corporal works of mercy nya 7 spiritual works of mercy nga diha gitudlo sa atong simbahan sa atong doktrina sa atong simbahan no. So mao na siya nga duna gyoy pagbuhat. Pero hinahinay na siya kay ang tao dili man jud siya makabuhat kun dili gyud siya mutuo niya, dili ba siya makipaglambigit sa usag-usa. So naagyoy panaglambigitay, di gyud pwede nga mag-inosara. Naging relationship. Balak mo man ko karong gabi. Maragtaas og gasolina da. Amen. Sige, mapadayon ta, no? Mapadayon ta. Grabing Espiritu Santo ron. Amen, no? Sus daghan pa jud kaayo diri ng like nato nga tagalaing kuano? Good evening Dolores Ponce, good evening mga sisters, no? Taga diin man in town ka Sister Dolores, sa paning uban, no? Daghang salamat. So salamat in town, no, sa inyo. Sa mga nagsunod namo. Salamat kayo mga igsuon. Sa gawas sa nasod. Sa gawas sa nasod ug sa sud sa Pilipinas. Si Asaman si Padre. Uy, nangita kang Padre. Mga madre ni excuse me, dili ni mga madre ha, mga lay ni mga pako-pako ni Father, no? Si Father karon naa siya sa BLD Youth Encounter.
mga So, kabatan-unan ron. Muna nga mga angel lang sa ni Father ang inyong gikauban karon. Ayaw mo kabalaka sa sunod na ana si Padre. Mag-agwanta sa muna mo. Sabi dire, mga smiling faces. Sige. So, mapadayon na ta, sister, daghanan na nato gihisgot, ano? Katong pagka masinugtano ni Maria, musugot nga way reklamo, bisan pa sakit o kuyaw ang kinabuhi. Amen. Mo day ni gitudlo ni Mother Mary nato, no? Kay nahimo man siyang modelo sa tibuok kalibutan. Nahimo man siya nga ehemplo sa tibuok kalibutan. Mo day ni siya nga iyang gitudlo jud nato nga kana bitong bisag sakit kapoy ako nagpractice jud ko ana kay busy kaayos tanan no kay nang dili man lagi dili bura na mapunta inig pader ining galupad-lupad puta ining nagkalain-lain ka daghan kay mga presuhan ya nagkalain-lain ang mga problema sa sulod no pareha karon i-install ang mga unsa ni kanang mga lay minister sa Lapu-Lapu City Jail. Nagkinahanglan silang pantalon nga itom, nagkinahanglan og pulo. So sister, dili jud ay lalim, dili lang igo sa pagpakaon sa pulong sa Ginoo atong giadto dito kundi ang ilang mga personal needs pud nga dili nila ma-provide. Nya gikinahanglan man na kay mga kaabag sa unsa na kaabag diha sa sulod no nga makaabang ni Father kay daghan man kaayong pakalawaton nya dili makaya ni Father so giseminar sila no man so dili gyud inani ang mga kapa volunteer dili lang gyud inana gyud ang trabaho sayo pero ko nalipay ko abi niya mga sister ang akong kasinatian kay nanguan ko nanghangyo ko sa akong mga friends kanang mga pantalon bang uy bisag dili na lang ninyo magamit kanang mga biya na lang ninyo kay nagtahi ko while naggitahi na ako kanang mga sidsid mga ano no niing ko Lord wala ko kastahi sa akong duster wala ko katahi sa pantalon sa akong bana but kini akong gitahi Para imo ni Lord. lang sige kog istorya pero malipayon akong kasing-kasing ko God sa maning akong gihimo ani anak ko pag-abot didto dili mo sakto Ano pinakapait. Another na pod Lord asa man pug ko asa nung pug ko padulong kay mangita na sad kog pantalon oy yung namoy mga pantalon lang ito Sister Nining, kay ba baka ana ta mangayo sa mga lay ministers ang ilang mga daan. maon lagi Kay mama na akong Lay ibuhat sa minister Cebu sa City simbahan. Jail. Kanya pulo na sad sister nga puti ni ana naman ko Lord Di ba ningo man ni Father nga katoy ang karsonis pagamyan lagi sa to. Ako. Ayun. Oo na eh. so Wala pa may sukod. so mo na mo gyud na no kanang ang pagsugot si Maria daghan siya mga sakit na mo na kita sa daghan pud kay tag kanang ako pud kanang nang usana kanang madunggan sakit niya usay pud kuyawan tag kanang naay mga kuana pud bayay mga uban kanang mga bag-o pa bitaw bag-o pagod nga nasulod bago pang nasulod ba niya murabag kanang mututok sa imuha nga naay Mura na nagpaluyo. may napaluyo oy tinuod na mga Tutok na na nagpaluyo. pero sa smile ra gyud matunaw na gyud ng mga dili maayo. So mo po na gitudlo ni Mother Mary nato nga kanang dili kanang musungasong ta kay si Jesus niya kalimang ka si Jesus kuyog nato kanang sa 1 John 1:1 no sa sinugdanan mao ang pulong Diyos ang pulong na himong tao ug mipuyo siban kanato. So labi na gyud kong mga lagad naka mupuyo ug mauban siya diri nato. Amen. Dili gyud ta pasagdan. Dili gyud ta niya pasagdan. Munang akong mga pag-umangkon man kakuyaw nimo kakuyaw nimo ante wa naman kay panahon namo mas pinangga pa man nimong priso kaysa imong apo sa akong igsuon ba na mga importante kaayo nga mga activity wala ka namo kay tuwa di ikas prisuhan Mura sa kagabilanggo na. yes may nana ingon ana gayud. So ang pagkamasinugtanon ni Maria naka-reflect sad ko ana sister nga susno example lang kung walay manulod sa prisuhan nga magwali kung pari lang ang pari nato is gamay lang Mao gyud. so importante gayud ang mga
parehan nato Lay. nga mga lay Lay. nga mo Sungasong o moadto gyud, mosunod Bitaw. gyud, mulakaw. Pero gift yun na siya Sister Nining, Yes. no? Nga pasudlon yun ta dito kay ang uban ba yun na sila phobia mo sunod to mahadlok Bitaw, ba yun sila no? pero Tinuod. sa ako lang ganing kasinatian bisan gamay wa jud ko ibating ka kuya nga musud dito Pareha kay ta. akong una aw og mamatay ko sud sa prisuhan aw ano man day mamatay basta kay kining pagkamataya pagpangalagan man eh on duty man ta nga namatay so okay ra gyud kayo mamatay Bitaw. Sister, gamay na lang tang oras ato sa iyong basahon si Okay. Dolores Ponce. Nagtan-aw mi sa live og naminaw kanunay sa inyong programa kada Sabado ug Salamat. sa radio. Maminaw taga Inayawan. Uy, Wow, taga Inayawan. kinsa na? Ay, Sister, taga Inayawan. daghang salamat. Esther, God Gabriela? bless. Yeah. Si yan na, kuha na, Sister Dolores. Dolores. Yeah, naapa joy good Sa evening Eastern mga Virginia. sisters. Servants of the Word. The Vineyard ka pa. Mhm. Mars Wohano Tudtud. Sa vineyard na Sa Yes. vineyard. Oo. Maying gabi, Maying gabi, ma'am. Maying gabi din ha, no? may gabi kinsa man na si ma'am Ma'am Mars Ma'am Yarna Ohano. Tudud. Okay. Ah. So, sister mo padayon ta, arin ta kay gamay na ra ba atong atong oras, no? Ang ikatulo unsay connection ngadto sa bilangguan ini ni Maria kini atong topic ha karon. Unsa ka sa inyo kang huna-huna? sa akong bahin Sister Nining kaning isip pinili ni Kristo ba nga iyang ipadala didto kanang sa akong bahin tao ra man sad ko pero duman na magyud mga higayon sad nga masipyat sad jud ta pero as much as possible kun mahimo pugnan jud nato ang atong kaugalingon paghimo og mga sala kay kita may nahimong modelo ngadto nila aron dili ta maabot ngadto sa bilangguan so likaya nato ang paghimo og mga sala. So na pag-agni na nimo sa mga Pag- namate bilang- karon. Oo, sa mga naminaw karon nga para lang makalikay ta nga masud ta sa bilangguan. So atong paningkamutan nga kung mahimo lang gyud nga makabuntog gyud ta sa mga limbong ug sa mga litag sa yawa kay human as we are na gyud mga higayon nga mapildi biya gisad ta usahay baya nga muhari sad ang atong tawhanong mga kahuyang hangtod mahug gyud ta sa kasalanan. So as much as possible pinaagi sa grasya sa Ginoo atong paningkamutan nga dili lang gid unta ta makahimog sala pero di man gyud ta perfect pero ato lang paningkamutan nga maminus-minusan na lang gyud nga makakontrol na ta sa atong kaugalingon na natay self control nga kanang imbis sa unang panahon yawan kay tanan ana unya kay nagdala naman ta ni Kristo so atong paningkamutan sa akong bahin, akong paningkamutan nga mas mahinay-hinay sa nakog sunod ang kinabuhi ni Kristo. Aron diha sa akong pagsangyaw dito sulod sa bilangguan, makita sa nila si Kristo diri sa akong kinabuhi. Amen. Sister Vivian ka, unsa No, ikasulti ang mo kaning ani? pagkamasinugtanon sa pulong sa Ginoo, no? Lisod biya usahay, pero it entails ka ng surrendering ba sa imong self, imong gusto, Yes. no? Imo gyud ang isalikway niya kung obedient ka sa word of God, bisan lisod, kung imo lang dyan ang sundon, iglatas na nimo no, murag magaan ka. Kay nga naman, mo provide man gyud ang Ginoo grasya nga makalahutay jud ka ba, murag magaan ba kay nasay mo console nimo, murag maabi-abi nimo. Sama sa katong pag-antos ni Jesus bitaw, obedient kay siya siyang Father. Nga sa katong pagpasan niya sa krus, naglisod na siya pasan sa krus, pero nga unsa man wa siya niingon sakto na kay di ni nako kaya pero nay nitabang niya si Simon. Gipadal-an siya no. Sama sa nato murag lisod pero kung ato lang buhaton God will provide somebody. na Amen. matagaan sa Tinuod Amen. tinuod yun Basan. na Bitaw. Sister Vivian, Sister Ferry kay dili man gyud na siya dili gyud na nga musugot sa ang Ginoo nga mag-inusara ta sa atong kinabuhi. Silently mutabang jud na siya. Amen. Mutabang jud siya. Mao. Dunay Kita daghang mga pakyason. instrumento no nga iyahang ipadala nga makapadayon ta, makalahutay ta. Bitaw. Doon na gid na siya mga pamaagi, sa Yes. lain nga pamaagi. Lagi. Naa siya mga instrumento nga ipadala, nga mao na siya
mahatag og kagaan sa krus nga atong gipas-an. Amen. No, makasugod kita sa tanan pulong ba atong mapuy-an jud ba. Tinuod jud na kay Tanan works of mercy mahimo. Bitaw. So master na kay Naskapa volunteers ang spiritual ug ang corporal works of mercy. So, mao day ni mga igsuon no nga ang connection ngadto sa bilungguan nga kung madisipulo na ta ni Jesus like Mary, di na ta makahimo og Sala. kanang sala ba nga kanang makamatay, sala nga makapayud-yud nato ngadto sa bilangguan, makahatod nato ngadto sa bilangguan nga nya ang nabilanggo sad kung nakasabot na siya ini about aning pagkamansinugtano ni Maria nga sana makahunong na sad siya sa pagpakasala. Nya munay agianan niya nga makalaya kay Magbuhat man siya maayo. magbuhat naman siya maayo. Agi Gani siyang good works. karon daghan na kaayo adto lang Friday sa Lapu-Lapu City Jail. Doon na gyud didto ni testimony nga ganito siya ko ana siya kanang kauban na siya sa mga missionary pero naslide lang gyud siya. Naslide sa kalibutan. Naslide siya sa kalibutan unya kanang na abot siya diri sa dili man droga ang iyang kaso. Dili gyud kaingon nga dako kaayo ba. Dugay mo ang proseso nato diri. Pero unsang kanindot didto siya sa sulod sa bilangguan, wala siya kabalo nga dunay mga religious activity nga sa Catholic Church ba. Naadto siya sa lain nga denomination. Pero ning siya dili man imoy maoy ako ang hong without knowing nga naa di ay kapa ingon siya naa di ay kapa kay kanang bag-o palagi siya. Sus karon mo una gyud sinaligan maayo na kaayo mo May tabi. nagkalisod pa mi og kanta anang Flores di Mayo kanang gagmay karon ay kanang bag-o karon nga kanta nagkalisod mi pero siya didto pinapiyong-piyong pa ang mata ka kanang So, yes leader active kaayo. active kaayos tanan unya kanang siya jud mo'y nangulo sa kanang sa choir sa niingon ko God has a purpose Yes. nakaano jud ko Good. Everything happens. God has makahilak nakaingon jud ko kanang mulingkod kung mamati ko nila makahilak jud ko sa inyo Lord na jud kay purpose ining mga tawhana Everything happens for a reason. muna nakaana siya nga na backslide man ko tungod sa kanabang mga pagtan-aw sa kalibutan pero gikuha siya balik sa Ginoo pinaagi diha sa sulod sa prisuhan nga nagamit gihapon siya nga instrumento. Nindot jud kaayo ang paagi sa Ginoo Sister Nining kay sa Cebu City Jail lang gani kanang naay psalmist nga nindot na gyud unta kay siya mosalmo unta gipalaya sa Ginoo nya gipulihan og psalmist nga mas manindot pa gyud og samot nya naa say mga gitarist nga kanang sa choir ba nga kanang palayaon na una asay balik yes na mas nabaw pa na bitaw makaingon ko ba ngiga gyud sa Ginoo kamaayo gyud niya mo mapahiluna gyud kay magid niya mo pahimutan gyud ba sa mga butang gyud nga Kay gusto man gyud ang Ginoo nga motubo gud ta. Dili siya gusto nga mabunsay ta. Okay. Mutubo gyud. Motubo gyud ta, motubo gyud. ang atong pagtuo, motubo atong prayer life, motubo ang atong connection ug relasyon nato ngadto sa Ginoo. Ya labaw sa tanan Sister Nining mas nindot gyud nga mas malipay gyud ang Ginoo nga mamunga sad ta Amen. sa mga bunga nga mulungtad. Ay napag gyud naghatag nato og inspirasyon diri hapit Yes. natong oras no. Si John Redocto, mayong gabi sa tanan, daghang salamat sa inyong mga sharing. Keep up the good work. Wow. God Thank bless. you. Thank you. So, salamat yun sa inyong mga sharing pud namo o diri. Ay, good evening. Ato na nigibasa kaganihan, no? So, salamat yun kaayo nga naagyud mo din ha kay naasad mi diri. Salamat Ang nga among igsoon panalangin, kay among na-inspired. share diha ninyo. Na-inspired sad me. So, sister, gamay-gamay naman lang ang atong oras. Naaba mo'y ikumusta, naaba mo'y ipabilin sa atong mga tigpaminaw karong gabi una. Sa atong mga kapa-volunteers. Kumusta lang sa tanang mga kapa volunteers, ilabi na gyud sa kapa volunteers nga na-assign sa Cebu City Jail unya. Sa naminaw karon ni text di ay nako si Sister Remy nga ang atuang panag-abot ugma ang pilgrims didto sa Santa Saint Rita, Rita, Mohon, Talisay adto ta mag-abot sa Tabuan. 2:30 2:30. 2:30 unya yellow Yellow nga nga jeep, jeep. no? Yellow nga jeep. Green. Uniform green.
So, ako naman tong gitiksan ang akong mga igsuon sa mga kauban sa Cebu City Jail. Wala pa may nang reply nako, pero sige lang, nabasa na siguro to nila. O dili lang sa Cebu City Jail, ang tanan na tong mga igsuon nga mga kapa-volunteer sa lain-laing mga jails. Mao na siya. 2:30 ta mag-abot ngadto sa Tabuan. Yellow nga jeep niya, green t-shirt. Niya, ang mass ni Father is 4 4 p.m. p.m. Si Okay. Father Shano ang mo celebrate sa mass. Ah. Niya, mangumusta sa Okay. mangumusta sa ko sa akong mga kauban sa Talisay City Jail niya. Nag-practice naman mig mga ang choir bag tudluan og kanta para sa culmination sa Flores. Nindot na sad oy kay nag-hire jud mig ka ng organista ba nga makatudlo gyud nila og with voicing, matching voicing ba. Wow. Nindot na kaya ang among choir. Sa Talisay, no? Talisay. Talisay. Si PDRC. Si Imo. Imo ba si Ay, sa kanang sa CPDRC, makita jud nimo nga grabe sad ang ilahang mga paningkamot din ha. Nagkadaghan ang ilang mga Napa ba pastoral inyong group. dancing inmates? Wala. Wala na sila. Wala nagsayaw? Sige pa. Ang katong mga sayaw nila gihapon sa una gina-review mo gihapon. Naagihapon oy, wag gihapon na Di ba mawala. every Saturday na sila, Sister Nini? Naagihapon Naano sila. Mag-practice Siguro. man gani sila usay Ah, dili sorry. gani mi maka-prayer meeting nay mga higayon kay mag-practice sila. Okay. Na sila yung mga practice. Ah, Continue gihapon. Unya unsa pa yung nakanindot sa mua diha sa CPDRC kay kanang daghan kay sila na naatay mga CFD na oh nya mag BEC sila kung wala din ha ang kapa kay once a week raman ta. Continuous gyud ang ilang growth. Kay katong mga heads nila sa una, mga shepherd na sad karon sa mga bag-o. Sabi ta. So muna nga kami, burag kami mo kuha na lang mi mo supervise na lang mi mo Supervise na lang hatag mo. na lang mi og kanang input mga iyon ana. Sa Cebu City Jail sa Sister Nining, nagkuan sad sila. By Silda pod ang makalipang didto nila. Gawa sa ato baka nang every fourth Sunday nga ato nga naa ang kapag yun sa bali overall na. Pero sa ila didto naagid na nagkuan sila, sad sila. nagsilda sad na sila kana sa ilang mga isika. outside sa atong Wala bot sa ato, naasa na sila didto, naasa na sila tagsa-tagsa. Napada sige. Napay pahabol diri. Good evening to all sister. Sani Negro na jud mo sa inyong speaking on air kay very inspiring kaayo ang sharing. Kinsa man ni siya. Kinsa man na. Very anointed and God bless you. God bless you, Father. Ang sama ni siya. From Davao. wow. Ang sama ni? Cebu. Thank you. Thank you. Oh. Kinsa man na. Oh, Kinsa sige. ka igsuon. Tanawa. So salamat kaayo. Salamat sad sa Dios ang tanan gayud gikan gyud sa Espiritu Santo wala gayoy ato no. DV, Cebu. Kinsa man ang DV. Di ba? Di sa Divine Mercy. So Sige lang, wala salamat gyud, ani. tinuod gyud. Ang tanan gyud gikan gyud diha sa atong labaw nga makagagahom ug walay ato inigawas nato dire. Still Ferry and Vivian and Sister Nene. Yeah. Ang ato ra jud susi dire is palambuon nato ang atong prayer life, no? Kanang connection nato kanunay sa Ginoo kay dili gyud ta makahimo kung wala Wala gyud ang siya. connection nato sa Ginoo. Apart from me you can do nothing, no? So mga igsuon, gamay na lang ang atong panahon gyud, hapit naman na pupos. Ayaw gyud mo pagkasawa sa pagpaminaw matag Sabado alas 8 hangtod alas 9. Kining ato ang simbahan sulod sa bilangguan nga inampuay kita nga magpadayon gayud kita sa atong panaw kay naamo diha na sad mi diri nya kami sad mag-alagad magampo sad mi para ninyo bisan pa man kung wala mo namo na ilhi na hinaoton ta nga anaa mo sa maayong panglawas. So daghang kayong salamat mag-ampo na ta para sa sa katapusan di ay magpasalamat di ay ta niining maong istasyonan mga igsuo no. Labi na jud si ang atong station manager nga si Father Bobby Ibisa is VD. Ngayong gabi diha Father brag nara ba sa
naraba na si Father Diano. Assistant Station Manager si Father Filmar Filmar Phil o ang atong kauban sa Technician. Pikas Lawak, no? Si Engineer Julius Julius Caputulan. Smiling kaayo, may gabi. Smiling kaayo, no? So ma-inspire sa takaayos tanan ining kagabhion karon. Salamat sa Diyos. Nya, Inspiring salamat kayo. kay Praise God. mag-ampo ta sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Among maluluyon og gamhanan nga amahan, daghan kayong salamat niining kagabhion nga imo kaming gihatagan og programa nga sama niini nga nakadungog ang among mga kaigsuonan. Hinaot Lord. unta mga hinaot unta Father God nga ikaw magabindisyon ngadto sa mga panimalay karon nga dunay mga kagulanan, mga problema nga ikaw magahikap sa ilang kasing-kasing o kami pod imong dasigon sa pag-alagad kanunay ngadto Yes, sa mga Lord. kabus nga binilanggo Ginoo. Dili lang sa mga binilanggo kundi ngadto sa nagkinahanglan sa imong mga pulong o Dios. Yes, Lord. Inaot unta Ginoo nga maghatag ka kanunay kanamo og sa maayong panglawas kanunay ug mo provide sa tanan namong mga panginahanglan. Yes, O Lord. kining tanan amo kang giday gipasalamatan sa pangalan sa buhing Kristo nga among Ginoo. Uban sa pagampo sa mahal nga Berhing Maria. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you all. Hapit na sa Baptist, Father. Inyong nabati ang tulumanon, ang simbahan, sulod sa bilangguan. Antod sa sunod higayon, daghang salamat.